Sausa ka. Sige, sige, padayon. Ayaw pag-unlang. Dili na makaya pa eh. Oh. Oh, nga nung ihulog man na mo ang treadmill, nga nung stop na limo. Ang kapay na kayo pa, uy. Wala ka na kakabot og 10 minutos nga nag-jogging. Dili lagi kaya pa. Gutas na gid kayo. Mangali na ta pa, uy. Gutom na kay ko. Salad? Maura ni pagkaon? Oh, wa na lang ka na mo binli og kanon og sudan kay salad man ang giingon ni Papa nimo nga mao'y imong kanon. Ang papasad, uy. Hilap kayo ni Stian pa, uy. Haugos sa pa, dili ko ganahag salad. Pag-practice og kaon og ingon ana. Ayaw pagsige kaon og kanon. Dili lagi ko pa. O asa man ka? At ako sa gawas mo kaon. Yads, di ka mo kamayan na kung kay disiplina sa mong kagalingon, no? Na, bahala nagdili ko mudaot, uy. Basta dili lang ko magkapoy-kapoy exercise. Unya, magutman pag yun kay salad na ilay pakaon ako. Ya, saan naman si Chardy? Huh? Nga naman day si Chardy? Uy, crush ba yan ani mo siya? Saan na lang niya pagka-attract ni mo kung di ka magpadaot? Kuan? Kasi kuan? Bahala na. Oh? Basta hindi magbilagro o matrak siya na ako bisag ingon ani ko katambok, di ba? Bahala ka. Sige lang. Mas hindi ayog madaog ampo. Arnie anak, ayaw kalimot og pangandam para sa party karong weekend ha. Nga naman ma, unsa may naa? Birthday sa kumpare ni Papa nimo anang adlaw. Si Jose. O giimbitar ta. Mao ba ma? Sige ma, mangita ko gindot nga dress ana. Nga naman. Para sa iyang anak na si Charlie. Siyempre no. Mao pangandaman gid na ako ma. Kabisi, be ni ma magpakichikas mga negosyante. Ay. Ay, bayot! Suway ko no, bayot ba? Hala, Chardy? Sorry ka ayo ha, nakurat ra gyud ko. Nikalit pa lang kag tungagod. Okay ra. Nakakita manggug ko nga naginusara ka. Mao nga giduol ti ka. Lord, mao na ba ni ang dugay na akong gipangayo ni mo nga milagro? Nga tagton ko ni Chardy? Okay ra ka? Yes. Nakay gisulti? Ingon ko angayan kasi magsulod karon. Karon? Sa ato pa, ang uban akong gisulo bati di ay. Nindot na sab. Pero mas angayan gid ka karon. Nakabantay na day ka na ako? Oo, dugay na. Higurago kumutan-aw nimo sa layo. Kay mauwaw man kumuduol. Pero karon nga nakaduol na magig ko. Kaya pwede ba makig-amiga na lang ko nimo? Oo, uy. Tinuod? Nya, pwede sa gumangayo si mong number? Pwede ka ayo. Ihatag sa din mo dayon? Ang naman sa dug magpadili-dili pa ko no. Hatag dayon. Bayan, no? Pero ayaw pag-assume nga panguyaban ka, ha? Basig masakitan ra ka. Dakong buang ang mo pasakit nimo. O dili ko makabuhat ana nimo. Ha? Ngano ka uy? Na-realize man gud ako nga wa kay uyab. Kaya ba mahadlo ka nga pasakitan? Mao nga nakaingon ko nga dakong buang ang mo pasakit nimo. Makaigon lang ka anak kay dili man ta uyab. Sugta ko. Aron nga magkapamatuod ko nimo. Nga dili ko makabuhat og pasakit nimo. Nanguyab na ba ka na ako? Ha, Chardy? Recording
Recorded by Radio Mo TV. O Arne, ganahan ko nimo kay nindot ka nga ikaw ba og ika-istorya. Gusto ko nga makailapagin nimo. Hatagan man ko nimo og chance. Yes. Yes, Chardy. Gisugot na ka. Kuyawa agud nimo. Nanguyab gyud ay siya nimo nak. Oo, maoy. Pa, awa pa. Wa lagi na sa lawas lagi. Ang akong pagkaako ang nagustuhan ni Chardy. Og dawat ko niya bisag ang ani ko. Maayo kung mao ka na. Pero, unya na ko mo bilib kung magminyo na mo. Kana kung pakaslan kaniya. Nganong dili? Bisag karon dayon pakaslante ka. Tinuod? Lagi. Seryoso ko nimo, Army. Og ikaw na gusto na ko nga minyoan. Kun mao na. Sige, magpakasal na ta. Salamat! Imura ko, Chardy. Chardy. Kabit na. Ay, patungi. Bugat ka. Ala, sorry. Ready na ka? Dali na kayo, malita tas party. Oh, ready na ko. Uy, mana isulob ni mo? Ano nag-sleeveless man ka? Alimuot man. Di ka mag-ilis? Oh, Ay nalagay, basig maliit pa ta. Tana? Chardy, nganong kitanaw man kanila? Ako ba kitawag ilag tambok? Kisa pa pala eh. Ganong masaguling nga, mo man ay mag-isulob. Basta hinuon ko, napilhan ko kauwaw. Abi ba nakog dawat ko ni mga ingon ani ko? Oh, dawat man tika. Gipakas lang gud tika. Pero taro nga saan imong ipanulob, boy. Mao ba? Nalimot ka nga mo ni akong gisulob? Naningon ka nga ngayon kayo ko? Oh. Sa ato pa na makakraday ka? Bakakon kang dako? Arnit, asin, uy! Ay, sabot ako, Arnit! Arnit! Sakto na. Ay na paghila. Sakit kayo pangagin ka niya ang mga saway nga akong natungog. Ayaw sa may plano ni mo. Bana naman na ni mo. Magpadaot ako pa. Dili ko gusto ngayon anion lang ko niya. Nak, akong gusto nga magpadaot ka para sa imong kaugalingon. Dili para sa laing tao. Oo pa. Tabangi ko. Mupatuon ako bisag o sa ipabuhat mo na ako basta budaot lang ko. Oh, pamalagi na hilabtin mo imong pagkaon. Busog pa ko. Mo ba? Tuodi ay, na ako'y out of town for 5 months. Ako mo'y mumanid sa bagong abli ng mga branch sa Cebu. Sige. Kani, tigayon na nin ako. Salad nak. Salamat, ma.
Sure ka nga ha, okay ra ka, ana. Oo, ma. Anaron ako kung kagalingon, ani. Sige. Tuod. Tuan na si Papa ni mo sa gym. Nagpaabot na ni mo. Sige, ma. Okay. Enough na. Very good, Ani. Very good. Grabe kayo ka-determinado. Pas-pas kayo ang imong progresana, Arnie, anak. Salamat, pa. Dili ko maundang kung dili na ako makabot ang akong gustong timbang. $50 kilos ako pa! Congrats, anak. Andam na kong matubang ni Charlie, pa. Yads! Kaseksa na ni mo! Salamat. Maglaway na lang yan si Charlie, Ani. Pero Yads, ay kayo pag-expect sa iyang reaksyon, ha? Kaya ang tao nga hinawayon, yun ay kasulti ni sagot saon. Tanawalan niya nato kung unsay ang reaction inig uli niya, Yats. Arne? Ikaw ni? Wala man ko magkailan ni mo. Kagwapa na ni mo. Oh, Singot pa kayo kagikan sa biyahe, Charlie. ay, sorry. Wala na ko kapuging akong kamingaw sa akong gwapa o sexy nga asawa. Kaligo sa dito ka. Pantay na ka na ko niya. Haon sa may nahitabo, ha? Akong gikatulgan, uy. Bahala siya. Wow! Hard to get. Ambot ba, Yats, uy? Huwag ko kasabot sa kong gibati. Huh? Instead na malipay ko kay nakuha na ko ang gusto na kong reaksyon sa pag-uli ni Charlie. Pero huwag ko ba tiag kalipay? Huh? Nga naman! Sultihi ko. Nga no? Ang unsa man. Ganun bugnaw ka na nako. Murag wa ka malipay. Nga, nauli ko. Gusto gyud kami bawo sa tinuod? Tungod kay nakarealize ko nga dili ko nimo mahal sa pagkaako. Unsa? Kay before ka nilarga, sa tambok pa ko, nagpuro kasaway na ko. Mas na-feel pa ganin ako nga giluod ka na ko kaysa love ko nimo. Unya karon sa imong pag-uli nga slim og sexy na kaayo ko, mura ka nagnaginamhinam na ko. Arne? Nakarealize lang yun ko. Kabuang din ako, no? Nga nag-effort ko nga Muslim para lang ma-please ka. Pero nakarealize po ko. Nga kung tinuod nga mahal ko nimo, matambok o madaot man ko, ma-feel na ko nga love ko nimo. Pero wa. Maong mas maayo pag magbuwag ta, Charlie. Arne? Put your makeup on, get your nails done, curl your hair, run the air, get your sexy on. Daghan tuod ko og na-realize tungod sa akong effort nga mudaot og ma-please si Charlie. Maong kamong mga babae diha, ayaw mo pagkunahon na nga way ma-in love niyo og tinuoray tungod kay tambok o daot mo. Kay bisag unsa pay lawas nimo, kung di mahal ka, mahal ka. Ayaw gus ba imong kaugalingon para ma-please nimo ang mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Arnie nga taga Davao City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan. Try. You don't have to try so hard. You don't have to change. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Cain ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong
Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Anne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Somewhere Over the Rainbow. We're trouble. Recorded by Radio Mo TV. Maunahan, love di ka. Bisan tulog, wapat ang magkita sa personal. Kay sa Facebook naman talaga ila. Pero tinuding akong gibati diyan mo, han? Mutag na lang sa ko ni mas tinuod, Ed, ha? Sa sige na to video call. Nadot lang na sad ko ni mo. Kung maunang Oo, Ed. Ako nakagisagod. Uyab na ta. salamat kayo, An. Salamat kayo. Ha? Uyab? Oo, ma. May uyab na ko. Tagadiin mo sab ng uyab di mo. Taga Cebu pa. Umayo kay layo day mo. Ngay naman tayo og duol pa. Mabala ka man mo na ko Basi gili ka mahuman sa iyong pag-eskwela. Kay matintal o di mo susukusa. Anak. Dili mi gusto ha nga mo focus ka ng imong pag-uyab-uyab. Ate managid itaw ng imong pag-eskwela day. Ma, ayaw ka bala ka. Kinahanglan nga mahuman akong akong kursong nurse assistant. Oh, kagwapo gid sa akong uyab, uy. Ang ayon kaayos sa mga tato. Hi, An. Hello, Iyon ang imong kamera, be. Kaya matanaw ko na mo. kadiyot. Wow. Gapaha, ah. Buyag. Ed, mangutaan ako ba? Oh, asa man na? Nga na ding daghan kag tattoo. Ako, An. Tattoo artist magod ko. Wala hinungdan nga daghan kog tattoo sa kulawas. Pila na ganimong edad ron? Guwang na ko 32 na. Ha? 32? Unya, college pa ka? O taon. Saan man gud atong bata. Itong bata-bata pa ko. Kung man gud, nahunong ko sa pag-eskwela. Tungod lagi sa bisyo o sa mga barkada. Maayo na lang gani, kinakaunahon na kagpadayon og eskwela. Oo. Kaya may angkol man gud ko nga arang-arang o kahimtang. Iya kong ipa-eskwela. O iya kong giingnan nga kung makahuman kong eskwela, iya kong hatagan og house anlat og sakyanan pod. Wow, nindot agod. Lagi. Mapitay hinungdan nga bisan og guwang na ko. Ipadayon paghihapon ko sa pag-eskwela. Paningkamot kita ha, nga mahuman kag eskwela. Oan. Ganamas ako ma-eskwela. Labi na kay may uyab kong gwapa. Sus, ikaw gyud. Bitaw maningkamot ang duha nga mahuman og eskwela kay puhon. Magminyo niya ta. Oh, Ed, paabot na ta ng panahon ha. An, Yes? kuan ba? Dugay na kitang nagkauyab. Kining, dili pa kita mahimo nga magkita kay layo man ta sa sagusa. Naka sa Davao o ako niya sa Cebu. May ihangin daw ko nimo. Unsa man na? Kining, mahimo bang matanaw ko si Malawas? Ha? Unsay mo tan-aw gud? Gusto lang ako nga makakita sa hubo ni Malawas pa. Dili ko uy, kalain pod ana uy. Ganun lain naman ko. Mauyabang ko nimo. Basta dili ko. And sorry, dili gyud ako kaya mapakita nimo sa akong lawas. An, Ako na ning pagon ha. Dili na ta magstorya kay may buhaton pa ko. Hapit na ba mong graduation? Kailangan sang gibati sa gihangyo ni Edna ko eh. Gipangilugan ko. Recorded by Radio Mo TV. Uy, hala. Wa man mo-chat si Edna ko rong adlaw. Milagro da. Nahiubos ka siya nga wala ko ihatag iyang gusto. Inikapot ako sabay. Ako sing tawagan. gano'n nanawag man ka? Nasuko ka na ako. Maman, nahibos ako nimo. Ed, sorry. Kain ka kawi. Wala minog, dili ta uyab. Pahiblok man ka na ako.
makisalig na ako. Ed, Kung nga na nga makisalig na ako, di magbuwag na lang ta. ha? Oo, magbuwag na lang ta. Ed, nahibaw ka gyud nga love kaayo ti ka. Kung love pa ko nimo, masugot ang ka sa kung gusto. Kung saan daw lang kong ipangayo nimo gud. Nga, imo raman ko nga, igor raman ko nga matanaw sa imong lawas. Dinis kamera. Di ba ka maun sa anak? Yun na naman ang buhaton sa mga LDR. Sige na, mag-study pa ko. Kadiyot sa good. Ayaw sa good pag nga. Nakigistorya pa gani ko di mo. Lain ka man gud. Di ba nimo ihatag ang akong gusto? Sige na lang. Masugot na lang ko sa mong gusto. Tinood? O lagi. Ako na ni ipakita nga akong lawas ni mo. Kinuha ko. Ang sabi akong ibuhat. Nagpakita ko ni Ed sa hubo na akong lawas. Pasaylo ako, Diyos ko. Kumusta naman ka? Mia, taloy si Ginoo. Nakatrabaho na in town ko. Mayoy noon. Oh, noon saman ka. Giubo lagi ka. Gilantan ko an. Pa-check up niya, uy. Ayaw pasag din ng imong lawas. Basing mo grabe unya na. Sa minahitabo ni Ed. Dili mo siya mag-reply sa message niya. Unya, dili pa mo itong pagtawagan. Sa makinahitabo niya. Husto, akong tawagan iyong inahan. Maong wa na magka-chat si Ed ni mo kay ikulata man gud eh. Ha? Sige ko lata, ma'am. Ay nag-hire man gud siya mga manghihilot diri sa bae. Unya dili niya kaila. Ang nahitabo sadyang nakatuog na siya gikulata siya pagkauman gitulis. Unsa? Ako siyang picturean ug akong isend mo ha aron makita nimo ang iyang kahimtang. Sige, ma'am. Magpaabot ko. Kinuo ko. Kanang bunog ni Ed. Salbahis ang taong nagbunog ni Ed. Salbahis! Ma'am, kumusta naman si Ed? Adi ami karon sa ospital. Ako siyang gidaha kay nagtalik-balik man ang iyang hilanat. Unsa man sulti sa doktor, ma'am? Unsa man sakit ni Ed? Kuan ko no, PTB, kon pulmonary tuberculosis. Magsigi mo na siyang inom, good. Unya, sigarilyo pag yun. Maulay kayo eh. Sige lang, ma'am. Dali naman na hinuon ayuhong sakita. Manawag lang unya kog balik, ma'am. Kaya gusto na ko siya makita. Salamat kay pwede na di kang maistorya. Ed, kaniwang na ni mo, oy. Ed, pakaayo ba agad ha? Ingon ba ka nga magbiniwa ko ta? Kaya gusto ka nga makabata ng pamilya. Pagpakaayo ba yun? Uan. Maningkalit ko nga maayo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Hubag naman kayo ng mga mata ni mo. Sige naman lang kaghilak. Nasakit ako, Ayabday. Katutuwa sa Cebu? Oo. Gusto na ko nga motiman niya, pero ako'y mahimo. Kilayo magod ko niya. O niya, unsa may plano ni mo ron? Plano na ko matog sa buday. Aron matiman ako akong uyab. Dili ko musukot.
Pa. Kumusugot ka mo at kag Cebu. Babae kan. Pabuta nga siya ang mo ani sa Davao. Pa, pero nasakit manggod siya. Kung kamo gyud ang para sa usag-usa. Kung maayo na siya siyang sakit, siya ang mo ani sa Davao. Magpakita siya nimo. Dili kay ikaw ang mato niya. Pa. May picture na sa mga gisadag mama ni Ed. Kinuha ko. Kadaot na gid ni Ed. May gitsatingin na ni Ed na ako. Masawa na ako. HIV ang sakit ni Ed. Ano? Ganang wa ka masulti na ako sa tinuod imong sakit. Sige, ako na kitago ni mo. Kung ako sa ning kitago sa akong inahan. Ganang imo ba rin gibuhat, ha? Dili ko gusto mahasol mo. Grabe ka, Ed. So, sa doon katuig nakahimo kas pagpamakak na ako. Usaon mo lang itong mga pangandoy, ha? Gamagtukod na kaugalingon na itong pamilya. Sa'yo ako sa akong mga saan ni mo. Ed. Pagampo ko ka ta. Bilang mayo ko sa kong sakit. Pagpakaayo, ha? Nagkinahanglan ko ni mo. Kumusta naman ka? Pagpakunawan ng kaon. O nagapagawas na po ko sa akong hukaw. Maayo hinuon. Mo-trabaho sa ako, ha? Manawag lang unya ko ni mo inig-out na ako. Sige, Ann. I love you. I love you too. Salamat kay break time na nako. Ako tawagan si Ed. Unsa man ni message sa inahan ni Ed? Day, patay na si Ed. Dili ka ni tinuod. Salamat nga nagpakita ka, Dayan. Ana ang iyang hala. Ed, nakita na kita. Mao kini ang unang katapusan na itong pinagkita. So I can wave so crying from the calmest of Anak, mahimo pa. Ayaw siluti ay mong kaugalingon. Patay na ang uyab. Ang patay para sa patay. O ang buhi para sa buhi. Pa, Bata ka paan. Nagapay mayong ugma ang paabuti mo. Move on, anak. Kalimti ang uyab. Sakto man sa si Papa ni mo, Day. Kinahanglan na gid kang move on. Dili na to makamahay mong uyab nga patay na, uy, kay ato magyud kasi ang lubong. sakto ba, Day? Ganitod maayo nga magsigi ko gunahuna ni Ed kay patay na siya. Correct. Day, Dayan.
Ikaw na naman atong pasyente nga magawas ha. Busy gyud kay kuday. Sige, day. Asa man? Uy, gadang gidi ay ka, sir? Oo, ma'am. May ganigay nadali. Na okay rin taon. Maayo noon. Okay na, sir. Pwede na ka magawas. Okay na. Thank you, mama. Unsa ka na yung first name, ma'am? Anne. Ako na si Jed. Ay, noon sa amin ko. Dili naman hinoon mawasak mo na ako na ang itsura ni Jade. So, ayan ko na ako pangita yung Facebook, be. Oh, nakita na ako yung Facebook. Uy, ulitaw na ni siya. O sa siya ka-engineer. Oh, na pinakabutang na kinahanglan siya guyab. Husto, ako ni siyang unahan og chat, be. Ano na ako'y kasulti-sulti o malingaw sab ko. Mo rin na istorya sa mong kinabuhi? Oh, Jade. Maubit ang bisag uwaw. Niwan ako og message ni mo. Gusto ko ka, kay gusto ko nga na ikasulti-sulti. Kay buutan ka manggod sa kong tanaw. Abi ni mo, An. Nalipay sa kong nakailata. Basig, mauna niya ang tubag sa akong mga pagkampo. Ha? Basin di ay. Ikaw na ang ihatag sa ginuuna ko. Jade. Pero wag ko magdali ha. Gusto ko nga magkailhan na itag maayo. Nga masuhito ta sa usag-usa. Jade. Sa pila ka buwan nga nagsige mi og kita ni Jade, amo na lang nabatigan nga nahigugma na daymi sa usag-usa. Hangtod nga nakauyab mi. Wa sab ko magmahay kay buotan si Jade og providers ilang pamilya. Tinuod gid ilang giingon nga everything happened for a reason. Ug matod pa nila, ako na ay mawa, nasay mo abot nga mas labaw pa. Linghin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Someday I wish upon a star. Salamat in taon, anak, kay miuli ka na taon din sa atong probinsya. Opa, gimingaw na sa kay ko ninyo, good? Kadong tuwa pa ka sa laing nasod. Dili ka na hapit manawag. Imong Facebook, dili sad active. Grabe magod akong kabisi dito pa. Dali mo. Manghabwa ta sa akong mga pasalubong para ninyo. Wow! Taghanang yung daan mo, kuya. Oh, gidaagin ako tanan kay wala man gud ko'y planong mobalik pa dito larga gud. Uyan la, sa ato pa. Makauban na ka na mo balik nag. Ato ko sa syudad mo stay pa kay magtukod kog negosyo dito. Pero mauli gyapon ko ninyo diri. Kada weekend. Arang-arang na lang yung taon kay doon na lang ka. Kung may ngaon minimo, pwede ra kami mo ay muadto nimo syudad. Ha? Oy, ayaw lang pa oy. Wata lang ko niyo din Mubisita ra likod ninyo. Kuya, anong naman kayo mga pamabay nga mga gamit ni? Ha? Ayay, may uyab na kanak. Sa ako ng mga amiga pa. Usahay, may bilin sa kong gipuyan. Ikaw, kuya, ha? Pwede ka lang, Chick boy ko taon. Di, oy. Ay na lang naghilabti ng mga pangbabae diha. Paspasi yung pamili kay muadto na ko sa syudad. Paspasi. Ay, nagtuo kog imura kong Indianon. Wala man ka mag-chat na ako. Hinay ang signal dito sa probinsya, god. Unya, nagkita na mo si mo uyab? Wa pa. Ako sa gingnan nga, ipahimutan sa anak ko akong mga gamit. Unya, unsa may plano nimo? Ambot. Maniit sa ko kung unsam gani akong batiyo ni nagkita niya. Basig, mubalik day ang spark day karon nga di na mi LDR. Go, best friend. Basta kung unsa may desisyon nimo, always lagi kong nakasuporta nimo. Salamat, best friend. Big time na gining akong uyab da. Dinhin na magikudad on sa mahalon nga restaurant. Kay deserve mo sa nimo.
Sa tanang pagsabot na ako sa panahon nga naapa ko sila nasod, wag gyud ko nimo dudahi bisag usahay di na ko makachat nimo. Kay nahibaw ko nga busy ka. Og of course, dako ka kay kung salig nimo no. Dili sabi alim imong gibuhat nga nalayo ka para magtrabaho. And thank you ha sa pagpaningkamot para sa tong future love. Love, okay ra ka? Okay ra. Okay ra ko lang. Excuse ha? Hello? Miss Brent? Na ako'y good news mo later. Chat ko asa ka human ninyo mag-date ha. Sige. Bye. Ing nalagod ang best friend nimo. Nga dili magsamo ko mag-uban ta. La, nara siya importante nga tuyo. Ikaw ba? Ang dangan na nang sige ni mo og silos bahin niya, bi? Okay? Best friend, mag-open ubag nga bar ang akong friend. O gusto niya nga usa ka sayang entertainer. Tinuod? Yes! And ako pag sa budget nga ihatag di mo. Kay medyo layo man diri sa ato ang bar. Okay, sige. Salamat kayo sa pag-recommend, ha? Best friend. Good job, best friend! Salamat, Miss Brent. Uy, hala. Kadaga nag-miss call si Kiana. Oh. Naas siya sa kundo? Mao ba? Diin man sa giyawi? Recorded by Radio Mo TV. Nalimot ka nga na ako yawi diri sa tuwa pa kaslaing nasod? Oo, di. Love, ano mo sa ka mag-ingon nga moari day ka karon? Nawa o, gubot pa kayo din eh, oh. Wa ko makalugar o panglimpyo. Sulti ko tinuod dyan, di. Ha? Kano saan lang ka nagbinuang nako? Uy, din ka ng lipstick. Sa kabago pa ni mong nauli din Pinas? Nakadana din ka babae din, he? O nagbilin pagin mong ebidensya? Kaya na, nasayop ka. O sino sayop? Niya, o gikuptanan akong ebidensya. Mamakikyapon ka? Kaya na. Salbahis ka? Nagtinarong ko ni Mus na apakaslayo. Pero nakahimo ka na ako ani nga naakas Pinas? Sabat na siguro ito slaing nasod sa? O sa kayo binuhatan ni mo dito, no? Love. Ayokong tawga, ana! Magbuwag ta! Kaya na. Sultihin na lalagi siya tinuod. Ambot lang. Wasa ko makasabot sa kibati. Kung malipay ba ko nga, gibuagan ko niya o mag-uol ko. Ako din iuli ang mga... Kaya na. So sakto giday ko sa kunduda. Ikaw giday mo ibabayi ni Jandy? Buha nga biyan ako, no? Nga nun nitoob ako siyang giingon nga amiga ra mo? Kaya na nasayop ka. Nasayop gid ko! Nasayop kong tao nga gimahal! Huwag na ibaw mo na ka nga may uyab na si Jandy! Bigkaon kang dako! Kaya na! Oo nga naman! Ako imong badlongon? Sakto bito ko! Bigaon ang... Bayot ko! Unsa? Kalit lang. Kalit lang kay nga, wala ko makasabot sa kong kagalingon. Kaya na, pasabton ti kag unsay hitabo. Ha? Nagkinahanglan kag trabaho? Oo, kasi tinuod lang. Niano ko sa Manila karon. Nauman na akong kontrata sa laing nasod. Pero di pa ko pwedeng mauli. Kinahanglan makakwarta ko. Labi na gyud nga si Papa ni undang sa iyong trabaho ug si Mama dunay sakit. Best friend pa ba ang iko? So ayan ako, tawagan kailan ako des Manila. Pero, kuan lagi, kinahanglan nga magbinayot ka. Magbinayot? Nga naman? Mga entertainer nga bayot man ang kuhaon. Ha? Sige, paala na. Sudlan ako bisad unsa pa na trabaho. Ug mauto,
sukad adto. Mura kog nakauyon nga nagbinayot ko. Ngay mga panahon nga ma-attract na kog sugod og lalaki. Pero ako ning gipugngan kay na ako'y uyab. Naa ka. Pero sadyang nauli na ko din sa Pinas ug nagkita tag-usab. Na-realize na ko nga wa nang akong feelings para nimo. Unsa? Sa ato pa, tinuod gid ay nga wa kailaing babae? Wa. Ako ang nahimong babae. Diyos ko. Sorry, Kiana. Sorry kung nawa nga akong pagkalalaki para tumanon ang akong promise nimo nga magbinyo ta. Nga magkapamilya ta. Pero di na ako kayang magpakaroon nun. Di na ako kayang ilaron ka og ang ako kaugalingon, Kiana. Thank you, everyone! Thank you! Best friend, Best friend! paila-ila ni mo. Ha? Kinsa man? Jan. Janti? Nice to meet you, Jandy. Nice kay kamusyo. Salamat. Biyaan sa tamo ha. Excuse me. So, pwede ba ko nga makapangayo sa imong contact number, Jandy? I love you. O gusto gi ko nga magkailagi nimo, Jandy. Pwede ba ko nimo hatagan og chance? Jan, sorry ha. Pero, di pa mo ko sure nga andam na ba kumusod og balik sa usa ka relasyon. Kung anong ko dyan, daghan pa kay kog mga what if ba? Nagasabot ko. Pero please, hatagi lang ko og chance nga mapakita na ko nimo kung unsa ko mo pagka. Okay lang ako nga wa sa tayo relasyon. Pabuto na ko ang imong desisyon. Oh, it's you. I know. Huwag ko mag-expect nga moabot sa akong part nga ako nasad ang panguyaban. Sa tinuod lang, nindot sa pamati nga gipangga kog samot nga ni babae nga akong gipati. Pero hangtod karon, di pagyapon ko sigurado kung andam na ba ko. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Jandy nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, How Will I Know? How will I know? Kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Kain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasig ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Pila na katuig ang nakalabay, Lucille, nga nawa na yung uban na. Hagtod karon ba? Huwag yapon pi chance ni mo. Arman, doon ako'y mga anak. Si David ug si Karen. Dili na ko sila pwede pasagdan. O gits may nag-ingon nga pasagdan nato sila. Arman. Lucille, usugtol lang ko ni mo. Isaad ako nga panggaon ako sila. Nga murag yun og akong mga anak. Arman. Usugtol lang ko ni mo. Pakaslan na yun ka sa labing galing panahon. Arman. Git ka kasi mo desisyon nga magpakasal kang Arman. Dili matingali sayop nga mga ambisyon ko nga dunay mo barog isip amahan sa akong mga anak, day. Dili ba? Kung na'y willing, why not, di ba? Pero, day, sure na magiging kang Arman, ha? Sa akong tanaw, buotan si Arman, day. Pila na sad katuig na sige siya panguyab na ako pero hangtod ron. Naagihapon siya. Nagpaabot na ako. Kumaon
na. Kung sa'y naasod sa imong dughan, nanggo! Pero, day, sultiyo na imong mga anak. Kung maunong gigani na imong desisyon. Ano mo? Mga anak, diba, dugi namang wa na si Papa ninyo? Ngano di ay? Nak, kung magpakasal si Mama magbalik, okay ra ba ninyo? Ni kinsa man? Ni Tito Arman mo? O, nak. Happy man ka ma. Oh, kung happy ka ma, support na ni si Inday Kari ni mo. Tinuod? Oo. Oh, salamat mga anak. Hisaan ni Mama, ha? Dili mawa akong pagpangga o pagmahal ninyo. Bisan pa man og maminyo og lain si Mama. Day, kumusta? Positive ba? Negative gihapon. Mao ba? Sige lang. Basin sa sunod, naarang gina. Sorry, Arman, ha? Day, okay ra. Di mo sa mo sa. Basi, dili pa gyud tingali ang gustong higayon karon aron makabatuntag atong kaugalingong anak yun. Day, mulakaw sa ko, ha? Asa man ka? Magiginom ako sa kong mga barkada. Sige. Nasayod kong nahiubos gid siya. Pero, unsaon ko man, ngawa pa magit ko mamaptos. Kinuo ko. Si Arman Manon. Hubog na sad. Kadugay ba ni mong nakable, ha? Taman, nagay gitaguan din eh? Unsa? Unsa may taguan ako, dong? Tingali kay kabit, no? Arman, hubog lang ka. Bisag unsa na lang nagyunaon na nimo. Dali, sige na. Aga akong gikapadong sa kwarto aron makapahuway na. Sige na. Ayaw kong binuang ihalosin, ha? Arman! Ayaw kong binuang. Kung di ka gustong mapatay ka, apel bang imong mga anak? Arman! Ma, di ka dugay lagi no? Kay nagkasalbayas lagi na si Tito Arman. Shh, nak. Ayaw pagsultian na. Tingalig madunggan ka. Ginormasan. Sige ka lang niya pasakitan. Sa una sa buhay pa si Papa. O, dyan ko mahinamdam nga pasakitan ka niya. David. Bad kayo siya. Unsa itong gipanultir mo, ha? Oh. Recorded by Radio Mo TV. Unsa itong gisultir mo, ha? Arman, please. Ayaw lang pasakiti ang bata. Breka! Arman! Ayaw ko ikumpara sa inyong amahan na patay na! Arman, unsa ba? Gusto na! Hawa din! Maluwi ka sa kong anak! Gusto na! Marika! Arman! Arman, gusto na! Ayaw pasakiti akong anak! Musukol ka na ko, ha? Sige! Kung pasakitan mo pagani akong anak, yun, tagyod ka! Sige, sawaye! Sawaye! Hindi lagi ko mahadlok po yan ng prison para lang sa ako mga anak! Mga patamahuman ito! David, tawag si Karen. Sige na dayon. Mamahawa ta din, hinak. Biyaan na to si Tito Arman ninyo. Dali! Nakabalik pa mong buhi din sa ato, day. Naglipong sa bitaw ko di mo, oy. Kung anong nipugos yung kagpagikuban na itong
Arman sa ilang bukid human mo makasal. Nga naman o may bahay sa imong bana din sa kanini mong bana. Mao mo gusto niya. Dili siya gusto nga mag-ipon mi. O niya akong banag gihapon nga akong mahinumduman. Dahil, hindi mo apastol din sa inyo. Gipablatter ko na siya. Aron dili na siya makaduol pa na mo. Sige lang tayo, nagkabala ka. Dinis ato, safe mo. Kay kung pabuang-buang siya, bunog mag-adjust mga tao din, hiba? Lucille, please, ulitin mo sa ato. Ano ni Anhi pa ka? Dahil, Lucille, pasaylo ako. Dili na, Arman. Dakong sayop na nagpakasal pagit ko nimo. Nagtuo kong tarong kang pagkatao, pero di ay salbahis kang dako. Ayaw na gid ba pagduol na ako, ha? Kung dili ka gustong ipapriso, ka. Lucille. Tingaling kalimot kasi mo pagpasakit na ako. Doon ako ebidensya. Doon ako yung mga litrato sa kong bunog gumikan sa mo pagpasakit na ako. Pahawa na din kung dili ka gustong ipadakop, ka. Lucille. May buntag ni ha. Niya si Jake, Igsawa ni Gilbert sa una ni mong bana. Lucille, kumusta? Jake? Maayo naman. Kumusta naman ka? Uncle Jake? Ikaw dyan? Oh, David, kumusta? Okay ra. Karon palagi ka magpakita na mo, Uncle. Pasensya na ha. Masaon nga lisod manggod ka nga kung kahimtang dito sa gawas. Maong karon pagi ko makahigayon og pauli dinhi sa ato. Jake, dayon una dinhi sa amo. Aron makarelax ka. Sige kay doon na sa tayangay ka pa nagsultihan. Diba, doon nakaisulti na ako. Unsa man na? Lucille, dogan ang patay si Kuya Gilbert. O, nasayod ko sana itabo sa imong ikaduhang kaminyoon. Atagi ko laing chance, please. Jake. Kita mo gid ako na nagkarelasyon, di ba? Huwag nagkabuwag ta sa dihang milarga ko kay naibawaan ako nga kamo na di si Kuya Gilbert. Sakit ito para nako. Pero gidawat na ako nga ako kapakyasan. O dili yung na nakasayon ang pasaylo ninyo. Pero gipasaylo ta na mo. Human sa pila ka tuig nga nakasa mo na ako. Jake. Pero hagtod karon, Lucille. Bisan ka sa. Huwagin mawa ang akong pagmahal ni mo. Atagi lang kong laing chance. Kung isaan ako ni mo, panggaon ti ka. Ingon man sila si David o si Karen. O sobra pas pagpangga nga gihatag ni Kuya Gilbert ninyo. Sa buhi pa siya. Jake. Darling, can't you see what losing you has done? Nagkabalik yun ni Jake human sa pila ka tuig nga nagpaabot siya sa akong tubag. Ug bahin ni Arman, sukad lang nga ako siyang gihadlok nga ipapriso na ako siya. Wa na gid siya magsamok-samok nako. Ug wa na sa gid magpakita pa nako. Og nabalitaan na lang nako nga naghikog ni tungod kinakautang og dako. Og sa laing bahin namo ni Jake, malipayon mi karon uban nga ako mga anak. Sa una na kong bana nga iyar sang igsuon. Karon, mabdos na ko sa amog yung anak. Og nagplano nga magpakasal sa dili pa maklaro nga kuntihan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Lucille nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga Nicolahan. This time, I'll be sweet.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Jera. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love moves in mysterious ways. Love moves. Recorded by Radio Mo TV. 9,000, 10,000. Nabasa ka diha, Jera. Ay, nag-ihap ko sa kong tinigom, Ari. Nga naman, nakigamitan, anak? Plano magod na ko nga mga apply ko para sa laing nasod. Pero sa dili pa, kinahanglan ko nga mo eskwela og Korean school kay sa Korea man ako planong mo apply. Ay, biyaan din minimo ni mama. Para man sagod nato ni akong buhaton, day. Ug usa pa, magsugod pa man sad ko. Layo pa kayo sa kamatuoran ni akong paglarga, uy. Ay, kalimot sa kong pasalubong inig ulit, ha? Ako may pinakadaghan kay ako, babe, pinakapinangga ni mo. Tanawa ra gud ka? Nagpag-uol-guol ka niya. Nagisgot kag pasalubong. Kamu ni mama mo akong pinangga, uy. Way labaw ninyong duha. Ay, ti, naka-check na kasi mong Facebook. Wa pa man nga naman. Na may video ni mo nga nag-viral. Daghan kaayo og views. I-check ra gud unya. Wow! Kadaghan gud ani. Wa ko mag-expect nga mudaghan ang views ani, day. Padayon na lang pagsige ni mong video, ti. Basin ti ay makakwarta ka, ana. Ug dahil nakakinahanglan nga mo larga. Bitaw, no? Sige, ako ni suwayan, day. Bye, guys! Salamat sa pag-uban ako karon. See you on my next video. Yawa ko ni muna. Ah. Vlogger din, ron? Gisuwayan na nako pa, uy. Basin di og maparehas sa usan ako ka video nga mudaghan ang views. Kugi lang yun, Dak. Ibaw ko nga, mo click lagi ng ubanong video. Salamat pa. Ay, kapila naman yun ako nga video nga gi-upload. Kamay ra magid kay views. Basin og taghapra tong akong usa ka video, no? Dili gid siguro ni para ako ang pag-vlog. May pagbular ka na lang gid ko. Ayo. Oh. Hala. Murag si Rico man ron. Te, marag naalagi si Rico sa gawas. Ang imong crush. Ay! Amaw. Ang puto gano'n ni Asia, uy. Gawas sa dayon. Dali na. Okay ra ba kung naong, day? Oh, pagdali. Kimulakaw na unya na. Hi, Rico. Nialagi ka. Nagpadalang og pang snack si mama. Ubay-ubay man ang luto niya. Mao nga iya nga gipato din sa inyo. Mao ba? Salamat kaayo, ha? Sige. Aris ako? Grabe. Lakaw ra magdiritso. Wa mo lang madutli sa akong pagpakyut niya. Ay, ambot ni mo, Rico. Hard to get kid kaayo ka. Kaya ba ginaning ubang mga tao, eh? Bisagod sa lagi binuang. Daysa? Unsa di ka kung binuang na lang ako i-content? Sure ko nga, daghan gid ang malingaw. Daghan gid ang mutanaw. Og mo share pag yun. Bebe, so ayan ako na, be. Magunahon na sa ko o katawanan nga content. Unsa? I-prank ni mo si Papa? Day. Mas nindot manggod ang prank kay dili scripted ba? Unsa man sad imong nahanaan nga prank, ti? Akong inon si Papa nga mabdos ko. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Nga na katawa mo ka? Dili to totoo, oy. Wagod kay uyab. Anya na mabdos ka? Basta. Ako ni bahala og pangita og tubag ana.
Basta kay tabangin lang kong set up sa camera para makuha gid ang reaction ni Papa. Sige, bahala ka ti. Kano sa man mo siya planong iprank? Unsa man? Ready na imong kamera diha? Oh, asa naman di ka? Pagdali, diha kay basi mo lakaw ni Papa. O, lagi. Niyan ako sa gate. Musod na ko. Andaman ang kamera kay mo emote na ko. Pa? Jira? Anak? Ngano? Usa problema? Ha? Na ako isulti ni mo. Usa na? Mabtos ko. Usa? Ngano? Naari kayo uyab? Wa. Pero gipahimos lang ako pagkababae pa. Nakainom ang good ko. O nahubog na ko. Maungan ako'y kusog ang busukol. Sa ato pa? Kailan din na nimo ang nagpahimos mo? Ha? Kinsa man tawara, ha? Kinsa? Si... Tubag! Kinsa nagpahimos mo? Kinsa ba ka? Kuan pa. Si Rico. Si Rico? Ano siligan? Adi mal... Agay pa! Asa mo ko ni mo taton? Asa ka pa? Rico! Gawas niya! Rico! Pa! Atumagan ng resulta sa mga kabuhan! Pa! Rico! Ayaw ka mo nga si Rico! Kuan pa! Prank na ni pa! Prank na ni! Usa prank, ha? Ay kung binawagyan niya! Prank na lagi ni pa! At tanawaon ako'y kamera, oh! Nag-video mong gano'n. Ha, dili! Kinahanglang manubag yung si Rico, ari! Pa! Sige na pa, tala mamauli na lang tapabi! Ha! Rico! Tuhoy lagi ko pa, prank na lagi to! Siya to, kuya. Kinahanglan malubag ka sa kawalak sa imong gibuhat niya. Kaya, mabdo siya kay imong gipahimuslan. Ay, wawa biali, uy. Namong pahinuon si Rico. Pahis ka! Ayaw ka bala ka, kuya. Andam ko nga manubag ni Jera. Ako siya pagkaslan. Ha? Ang tanan bahin sa kasal. Planado na. Ang kuwang na lang, ang pagsukod mo sa imong gahon, Jera. Pa! Yan, taon na mong duha. Rico, sorry. Namong na lang hinuon ka, ani. Ikot ba kasabot si Papa? Bisag kapila na ako siya sultihin nga prank ra to. Pero ayaw ka bala ka. Mangit ako paagi nga dili madayon ang kasal. Sorry kit kaayo. Ganun, dili pa ni mo ipadayon ang kasal. Wa gid ka kagusto na ko, Jer. Ha? Sulti lang ko tinuod. Nakagusto ka na ko, uwa. Rico, guwapo ka. Buotan. Kinsa may dili makagusto nimo. Pero dili ko gusto nga maamong lang ka. Wis, ipadayon na to atong kasal. Bisan og ako rin nakagusto nimo. Gusto gid ka nga magpakasal ta? Tanaw ni mo. Ganun misugot man ko nga pagkaslanti ka. Kung wa pa ko'y gusto ni mo. Oh. Dugay na. Magsigir ako tanaw ni mo sa layo, Jera. Tuyoon pa gani na ako nga ako mo imuhatod kung unsa ipada ni Mama Dini sa inyo para lang nga makapaduol ko ni mo. Mahal ti ka. Dugay ra. Mom, please. Pakasli ko. Rico. Thank you. Salamat. Salamat. Kaya, Jera. Dugay naman imong nakuha ang akong kasing-kasing, Rico. Charot. I love you. I love you too. Salamat ha. Ikon wa pa kamutan to nga pakaslan ko. Patay ko ni Papa. Ibang siya mo tuon ako. Sa tinuod lang.
Naibaw mas papa nimo o imo manghod nga dako kay gusto nimo. Ug o yung kaayo si papa nimo kung magkakita. Mao siguro nga yang gisakyan na lang ang imong prank. Nakakita siya og rason nga ipakasal tang duha. Mao ba? Kamo gud di ay. Ug ikaw rin naunay sa imong prank. Ug salamat na hitabo to. Asawa na ti ka. Who'd have thought this is how the people I forgot how we Paspas kaayo ang dagan sa among relasyon ni Rico. Wa ko mag-expect nga tungod lang sa akong binuang, nakasal ko og kalit sa lalaki nga dugay na nakong nagustuhan og ipangandoy. Og pinangga sad kaayo ko niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.